Legal Counsel sa pamilyang Fornillos gikumpirma nga ilan ang nadawat ang DOJ resolution nga nag-dismiss sa kaso batok sa mga sospek sa pagpatay kang Mr. Cagayan de Oro 2023 candidate Adrian Fornillos. Ila kunong buhaton ang tanan aron mahatagan og gustisya ang biktima. Aniyang report ni Cyril Chavez. Gikumpirma sa Legal Counsel sa pamilyang Fornillos nga ilang nadawat ang DOJ resolution kalabot sa gipasakang murder case sa Office of the City Prosecutor Cagayan de Oro City batok ang Pastor Denver Antales ug laing mga kaubanan. Mao kini ang gibutyag ni Attorney Dale Mordeno kani gilayon sila nagduso og motion for reconsideration sa DOJ. Samtang nagpasa sab sila og opposition sa motion to withdraw information human gimando sa resolution nga bakwion sa prosecutor's office ang mga impormasyon ni Antales sa Regional Trial Court. Diskumpiyado mi sa maong resolution, Cyril, kay una katumang kong petition for review nga diin ang resolution ni gawas adtong September 4, 2024. Gipasaka to sa akusado human sila ma-arraign kay hinumdumi nga ang kini nga kaso is already with the court, RTC Branch 39. So, naamanggoy rule sa DOJ mismo on appeals. Na sila rule nga kung human na maarin ang akusado, dili na pwede mag-appeal. Matod ni Mordeno, nakurat ang ilang kampo tungod sa giingong kapaspas sa paggawa sa mong DOJ resolution kung itande sa ubang petition for review nga ilang ginaduso sa ubang kaso nga ilang ginahawiran. Celebrated case banggod ni Asay, matod pa nimo. So tingali ang DOJ wanted to be spared from criticism from the public that it is not prompt in deciding appeals munang ilang gidali. That's one. Then maybe also the accused has been pestering the DOJ to act on their petition for review without delay. So munang the DOJ also acted promptly. Hinoon, bisan pa man sa mong resolution, anda matod pa ang ilang kampo nga gamiton ang tanang legal remedies aron mahatagan og gustisya ang pagkamatay ni Adrian Fornillos. Gisulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang kabahin ni Pastor Antales ug laing mga kaubanan sa maong kaso. Kauban si Roland Cañas, Cyril Chavez, 1 Mindanao.